ang atong sender karon. Ang atong magtatampo, no? Pinadakinis sa kababay nga magpatago lang sa ngan nga Belen. Kay sunan, ibatan kanig duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kay galaan ang atong sender si Belen. Kini akong problema tungod din sa kahambugiro sa kumbaan na ba. Kana bang hambog nga waano gid sa lugar? Pero araw inyo yung masabtan na akong sigilanon, no? Ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Pretty little baby, you say that maybe you'll be thinking of me and try to love me. Pretty little baby, I'm hoping that you do. Dan! Na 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 na. Unsa man? Nangitan ako? Ha? Wapay nangitan ako, samtang ako din eh. Nga naman? Kinsa man ka pangitaon ta diyo? Oh, say mo good. Mangita mo na akong mayor, kung dili mayor, gobernador. Yawa god, bugiro biya nimo eh. Ka mga bigatin ang mga nangita nimo ta diyo. Basta may tuyo anak nila nga mangita man sila nimo aber. Basta mga kung sila nako, mangita gina sa ko dahil Nick Pipito, mangita gina nako, Vice Mayor Choy Asnar, Ricky Asnar, Mayor Samsam Goliath, uri mga mangita nako. Mingahon Saka? ako ba? Mingahon, ha? Mingawon gid sila nimo, sure? Ako mo gawaan ng ilang mga itoy, gulgang. Hilaw na ta diyo ay. Kita lang itlog nimo. Ang tanawa. Alkansin, unsa ka? Og mo ingon pa ka nga maniningil mo yung nangita nimo diri na ay daghan. Ano ko? Bidak sa mangita na ko maningil. Nangutan lang kag kinsa ang nangita nimo? Okay, sa Ang mga lagi. gipangutangan lagi nimo. Oh my goodness, unsa may ako gipangutangan nila, ngita sila nako. Atong usang adlaw na nangita nimo. Imo kunong utang sa pungko-pungko. Bayran na to na ako sila. Unya nga naningil man tug balik. Oh, mikaon sa kagbalik. Mao na diha. Unya gahapon sad nasa nangita nimo, naningil. Ningil sad. May daw sila pulig paningil ko. Uy hanggaw. Hangtod nga dila nimo mabayran, magsige kita sila paningil. Kuyawa yan nila eh. Mga awa ko sabutan na nila. O di ta mo utang, pungsong tag pangutang. O di ta mo bayad, pungsong tag bayad. Oh my goodness, sa Naba Beach Resort bayan na nila. Sa mo, bitch ma. Ay, unso. Bastos ka. Ay, gang! Ang maglakaw na ta ini, di ta magsakay. Gang lang kung tawag-tawag ng grabo Maxine ba unsa pa na diha. Hindi mo gud sa dito panington anak kung sakay ta. Gusto kong panington talaw para healthy ta. Ha? Para sa health. Oh, dako kay nagkataba ug maglakaw ta. Kay ngano, ang imong singot naggawas. Inigawas sa imong singot, madaan na ng mga toxic na sa imong kalawasan. Ug maunay makapahimsog nimo. Ayaw magsigil sakay ka, kay ma-high blood ka na. Di makagawas imong singot ana. Mga tambag sa usak expert gang no sa panglawas no. Nga sa usa ka adlaw magawasan gyud kag singot kada adlaw. Dako kay naginansya para nimo. Mao ba? Mao ba di ay? Uy, gang. Mao nang bayhana ang nangita nimo. Dito sa ato na. Kana. Banga sa sinita katong tipa-utas balaod. Mao na. Kadang ka magtaksila ta. Tayo pa. Ingon ka maayos lawas ang paglakaw para panington ta kan magtaksi ta. Kuan ka ng dili day kuno maayo nga maglakaw ta kay init kuno kay tingali mo stroke ta ba, heat stroke ta kuyaw kayo magtaksi ta gan. Hala, uy, unsay init, uy. Kauwanon maggali na, Aw samot mauwan na ta kuyaw kay gilantan ta. Unya masubrahan ta sila nat makumbulsyo ta. Aw ana patay ta na ba dali na ari ta magatang og taksi. Kakitort. Recorded by X Thunder Gaming. Kanahan di na akong bana, oy, kalit lang nga nausab ang una-una. Pagkakita niya sa babae nga maniningil, kanahan kini sa diyo. Unya, sa dihang naabot nami sa among giadtuan. Uy, Maribelen! Prita diyo! Amare, di anami. The day is good, Maritelma. How is yours? Ha? Hilom di ay. Igo, kros, nambut lang gini mo, maapirkatan ti ka di aron awar. Sorry kayo. Ha? Zero. Si Roy. Sorry ba, sorry. Pakidot, kaya di ba pakilom na lang. Ay, pre! Mari, dali, dayon mo, dayon mo. Si Prino Nimre. Ha? Ay, naunsa ka ba? Tuas sa kwarto, pre. Sige katubang ani ang cellphone. Kay doon nagiatangan nga manawag. Oo ba? Bida kitang lang, bigyan na batayan di presa kong cellphone. Nga siya mismo may mutawag, o doon ay manawag na ko. Manawag sa mong cellphone, pre? Ay, hindi na basta-basta ako cellphone, Mari. Gani, nakapalit ko aning klase ang cellphone sa model nga, trawa. Uy, mahalon din na, pre. Barator ni Mari, pilar, ba taon ng 80,000 taon? Hala ka mahal, 80 mil? Oo, Mari, ay napromo pag yun na sila, mga nga barato, 80,000 ra. Loy, barato rin ani mo 80 mil, pre.
Oo, barato na naman eh. Mas mahal pa tong akong daang cellphone kay 90 mil man to. Naasa na rin, pre. Awa na rin, guba na. Kaya mo gawin ngawat sa mo, nya, nakalitan ko ba? Akong gibato taon. Wa ko magdahol nga, akong gigamit, ang akong pagbato na ko, ang akong gigamit, ang akong cellphone. Guba taon. Bungot sa ito'y, pre. Abi ko na, pre, be. Be, patanawa ko na ko na yung cellphone, pre, be. Oo, kung mapili mo rin. Palit akong cellphone para magamit ako. Pero di mao ang akong cellphone nga na temporary ni mo rin. Tanawa. Mau pa? Ah. Bihay man, ma, pre, be. Patanawa ko na ko. Dara mo rin. Tara. Oh? Cellphone ni, pre? Oh. Hala, uy, abi na kong sabon. Ay, ito po ni kaligo na. Sige. Katawan ko na wala. Sige. Pamutbut Ah, Wilma, bilin din, bilin. Bilin ko. Kasama na si Wilma. Ay tawag tuwa na, Mari. Parawan na, Mari, uy. Uy, wa man kumutuo, Mari. Ako naman nagkasakyan, Mari. Ano? Sige, Ariyo, sana na ko sa rin. Ay, kidor niyo na. Ato yan eh. Kakaguli mo, pre, eh. I'm not, pre, I'm not. Ars, kabilibag na ko ni boy. O sa ganito in English sa buta, pre. Blind, blind. Wow, believe kung ang in English sa buta ay blind. O sa may in English ko bungot. No signal. Bungot, Di ang rin dos bakak ini. Naabligin ko di arwe. Dali, pre. Pinot dos bakak. Lingkod dire, pre, ito niyo. Murag aligrim kay mo. Nagkuhan mo, kumikal mo doha. May kiniya ka, pre. Parisam. Mga tanaas parita niyo, ha? Kaya gano'n, nag-question na ng Sergio din mo. Pastilan. Walang ko i-appeal, ayun lang ko i-appeal nyo na. Kay dito sa among eskwelahan sa una. Basta question na ng na. Hindi ko papilon sa maestra. Kuya, ano man, pre? Kuhan, kay... Wapagalimutan ng maestra. Makatubag di ba ko? Kuya, wagod, pre. Bright, hindi mo, pre, no? Bright kaya ka, pre. Buyag pre, di kay tanto. Pero sa pagkatinood lang, pre, no? Kung nakahuman pag eskwela ron, may siguro scientist ko ron. O di ba, abogado ko, di ko abogado, fiscal, o di ba, judge, gunta pa na niya. Una, pre, manuwa mo na yun ang mga ambisyon, pre. O ko graduate. Ano nga magagagraduate, pre? O ko pasar. Ano nga magagapasar ko na, pre? Gikutrahan ko sa kumestro. Hadlo pa siya nga, og makapasar ko, og makagraduate ko, ako may pulis siyang pisto. Lagi. Ito, may pre, no? Prisam. Mautan na siya, prisam. Okay. Ako yung question mo, pre. Okay, pre. Sultihan mo, ha? Ako giluod ako ng mga question na sir. Pero para ninyo, okay, shoot. Okay, pre. Kini, pre, ha? Kung high blood ka, pre, usa may angay na muli kaya, pre. Baboy. At kabaliba na ko, eh. Science ba na, pre? Science ba na? Kini, pre. Kung diabetes ka, pre, usa may angay na muli kaya, pre. Sweet dreams. Pangod sa ito. Kagakidro tayo. Mao ginay usa sa mga problema na ko, Mari. Kining pagkahambugiro anak kong bana, uy. Ay, okay ra na, Mari, uy. Kakanang iyang pagkahambugero, Mari. Mabulahan rin gapon ka, anak. Mabulahan ko tao ni. Oh, magamit na na mo. Sure, Mari? Laki! Ina ko bakakon, mabulahan na ka, anak, Mari. Mari. Sabihin niyo, pre. Kanang science subject sa una. Wish ra kinan ako. Balik sa sisiyo, sisiyo ra kinan ako kaya to. Wa pa ka discuss ako maestra. Wa na piti na. Ha? Ka naman, labi na ng mga animals. Ako, nag-research ko, labi na ng mga isda. Gani. Naay mga isda nga wa magpuyos dagat. Mapuyos dagat, pre. Binabag ko pa na akong discovery pero taon na. Kaya wagod. Usa may isda, pre. Isdas bato. Ang kanang gurami na sa kanal. Kanang goldfish na sa aquarium. Sama na. Puyo din sa dagat. Batay. Recorded by X Thunder Gaming. Kini, pre. Hibaw sa kasa, gawas ng isda bato, pre. Doon na pelaing isda nga wa magpuyos dagat. Pelaing isda nga wa magpuyos dagat. Nade, pre. Na, oy. Why din mo research tayo, pre? Wa ko research kayo, asa may isda ron, be? Nalata, pre. Ay, tarum, oy. Aroy. Tarum. Murag sobra sa na inyong kabrait, ha? Pero ka bright, pre, pindot, pre. Sumuro na kayo ka bright, pre. Howard, tinuol ka, pre. Kanang imong kabrait, no? Sobra na kabrait ni Parita Dio. Waman ko nakuha ang kabrait ni Parita Dio. O sari ako ang nabantayan nga nakuha na ko kay classmate good mi ani niya sa elementarya pa.
Oh, mau. Tinuod ni pre tayo. Classmate mo. Di nagikan niya ka Bright kay paminaw na kung kuwangan pamantaw niya ka Bright kay gaduda ko nga mauna yung naan ni pre kuwang. Ay, patek kay pangangko pre. Patak ka man lang kag pangangkon ni ako ka bright. Nani ngan nga tadiyo. Time sa. Murag na libog ni na pre. Kanang malibog pre sobra na sa pero gaba no nga buang. Oh, sabot mo pre. Nabuang ko pre. Oh, ikaw buang pre. Wag mo yung duro. Basi ka mong duha mo nga buang na pre ha. Biday ko gi-appeal na yung kabuang ha perbeda. Ako buang bida. Awar pre. Mga buang ko na pre. Oh. Tarong pre. Basi ka rin na buang na pre. Ha? Tarong. Bida kinabritan ko niya ka mo mga bugo mo ako'y buang. Saan? Sobrang sa muha pre. Sa Darong ko na pre. Ang sa may gusto ni mo pre ha. Bida ako, di mo kong patol yun kay mga bugo mo, mga isda mo, bugo mo. Aswarium na ako mo skandal. Bugo rin. Oh, yay! Kaya. Wala ba ito sa pagkutaon? Ako may higwari. Ako may Ikaw na kayo, pre. May upong ka pre ito niyo. Ang maroom ko, Bright, man ko. Ang gawin mo ha. Kaya. Ni akong problema tungkol sa kahambugiro ani akong bana. Nakakita na hinugdaghang kontra. Unsaon ko ni siya oy para maminus-minusan ng iyang pagkahambugiro ba. Kay nahadlok ko nga basi doon na pa'y mas grabe pa unyang hitabo nga magka-problema na gid ako maayo. Unsa man og kamo ang pasultihon? Unsaon ko ni siya? Belen. Okay, ang sendo na ito kayo adlaw. Si Debilin natin, Pres. Bilen. Hindi si Debilin natin, Pres. Yung bana lagi, may hambog sa niya yung bala. Yung bana, bisang kung salay pang hambog, niya, hangtod nga, nagkunti siya ng mga kumpare, nag-aabot silang tulo, si Kinsay Kidabraitan. Niya, ningon niya yung bana, bida, ako inyo kong kultahon, ako Kidabraitan kamo, mga bugo mo, bugob ko, latahon niya bana, Pres. Hangtod nga, gubot ang yun, hinoon kaayo. Mga nanungutanas, bilin unsa, may akong buhaton na akong bana taon. Matingali mo abot ang higayon, nga duna niya tao, nga iya, ang mambugiroan o nga iyo, maglagot, or patio ni siya. Kuya, Ate Pres. Kanang sobrang hambugero. Bugiro. Di maayo gini nga bugiro tayo. Kanang hambog Dili, kanino. kanang mahambog ka, kasuyaan magod ka. Suyaan ka, Ate Pres, tinuod bitaw. Ano ka na? Nagyoy ka na. Maglagot ka. Kana lang sa bunga sa una, Ate Pres, kanang dili sa ingon nga ko, ano, kanang cute, kanang yati sa una, mingaw yung kaya na, mga nailabayanas, patay diya sa una. Kung nga mo, ang mga kadagkuha niya, katong akong mga barkada, Jimmy, sa Puli, din sa baryo, ano. Naagini maglakaw sa mga, Ate Pres, kanang maglakaw ra kung tulong-tul. Parang hambugero ba? Oh, Pareha pitay yun na. Pareha itong ganun, mutanaw baile. Baile ka nito. Oh. Yung niya, mutanaw sa sirang gusta. Oh. Mag-ana, ibot-ibot sa iyang bungot niya, di ba? Yung magigango niya. Yan, ana ba? Oh. Yan na. Lagot kayo ba? Standby nito. Kiro yung dawana. Pulos git ko lata. Naamo ko yung mga kontrabida sa una sini Ate Pres. Oo. Inanag po posisyon ba nga mag-ibot-ibot. Ibot-ibot sa bungot bitaw. Inana. Namay mani masuyaan ha. Kaya mo mo Ate Pres ka na maglukso maglakaw ba? Ang halirin sa pilya, bunda lang palwas. Ano sa kana, Kapakapaw iluya lagi. Nga wala ba sa intaon? Mao na gingan lang na amo sa una straight of no return. Kaya listen ka na din. Sa, muna nag-wrong turn. Wrong turn. Mao na diha. Bam, ikaw ba, be? Bam, magsabi mong mabasa diha. Kung ara ka diri sa kongulyang, panultihon 12, versikulo 15. Ang taong buang-buang nagunahuna nga husto siya kanunay apan ang taong maalamon mamati og tambag. Tidoda. Pareha sa sa kuan gulat nga di mo niyo pag may pagkambugero, di mo sa kaibaw nga hambog nga ya, mao giya. Mao giya, no? Mao gid ya. Nga sa ubang nga bisa kibaw sila nga binuang rang ilang imo, padayon gyud. Yun. Oh. Nga, kadang ang kalagutan ko diya sa mo sa una, ba, kadang maglakaw nga murag untol-untol naktan. Di pa gid mga katahuran, di man yun, tanan mga Unsa tutuyo unto niya? mo tamugiro ito siya maglakaw siguro. Hagikan sa baylihan sa kiyot, nya maagi diri sa mua, kay tagaraktan man to siya. Kasi na gusto nag-inusara siya. Giro gino. Ang naging naktan Ano ka na, Ang sa? may standby na sa mua mo yun.
Di yun mo yun. Anya sa mo ang matinahuran Nalabi na, Day. di ka mga gabi. O ka na. Mo na ba? kagutan ang mukha sa una. Kinahanglan nyo dyan ka, oy, kaning magi ka, niya na yung mga tao sa daplin, gabi na, mga na dyan kaming gabi, Oh, bitaw. gabi din nyo, di ba? Karon natin, pres, kanang mga nanay nagpuyo di sa mua, nanay nagpuyo niya, kanang magsugat mi, di ginuktag ka na akong unhan, at tubangon ginako, pres, may buntag dong, naon ako. Kaya para makauna-una siya, Naman, mga nanagod na rin na siya. Ano magsilinga naman ta, magtinahuray ta. Di kay mura tag isnagba ni mo din na ang bitaw. Di maayo. May ginang tinahuray mga silingan. Kaya Pero ang para problema, kung ang imong sugat buhol, wala! Pero kaya babi malinaw at pres, ay yung mga ginikan, taga-urmok mo na sila. Silingan mo sila sa Judrel Casimiro dito. Kuan ka ng matinahuron yun. Tinahuron na sila. kinahanglan yun, basta mga dyan kakatahuran. Damo gulyat lain. Ano? Ikasugat ka sa ibuntag. Ah! Nakay 20. Uy, ngayon para kainin. Kaya Rodriguez, Oh! Nga mo silingan dito ang adik. Ganyan. Palit ko sudan. Gisapot ko. Ay ko pasapot ka sa ang buntag. Ano? Kaya ko pa nagril ko. Kita ka ano ko sa. Singkuro man to. Hala, uy. Uy, abusaran ka, anak ba? Magkasakas balay na. Dari ba manaog di tagaan? Ano, mura. Ito relasyon mo. Hindi mo ta boyfriend. Sige tagaan. Oh, di. mura rin sa nagkaroon, nag-standby di atin po mga sitsita tap, shh! Sabi? Kailan ba dagiro? Ah, si Manang. Di liwanay kaso siya, katumbatan-on ba? Tapulan ba kayo bata? Ano ba? Ano, tambok? Oo, maghigda! Maghigda, mga yung limos, maghigda, mga na, maghigda. Doy? Baro di ay ikaw. Di ka Lalaki? Oh, kasi di ka mauhaw diyan, naghigda ka, Ano di ka ito? limos. Nya, nung na agbayo gud, baro diya, baro. May paymutabang ka Batanon pa man to? Nagparking diya. Ako sa ingnon. Ba't ano pa man to? Batanon ba? Kay maluoy pa na nimo parking. Ikaw ba tig giya o sige Oo, atras. tinuod na, kanang na imugwa. Puro mo parking ka ba? Imong, kung ano nimo, para ako maluib ako, ana. Ako sa una, Tibres, hindi ka na mo parking nga sakyan bata pa ko, mga city, utso ako yan. Diskilid-kilid, karon wa na, yung kita nga sakyan na. Magkaanam lang lagi ka usab. Ano, usab ko, nausab na yun ang kalibutan, lahi na yun kayo. Magkaanam good ka Bagong usab. Pilipinas, mao ni bagong Pilipinas nga wa na gyud magi ato biya nang ato yung sa ulugon biya nang ato ang adlaw sa kagawasan kun anak. At ang mga bahay sa unala na may Lagi, makita ko, nakagi ko ga kanang barangay hall, wagi gabot ako vlog kato sa unab. Ana sa iwi, puno gyud ang vlog din ha. Wa abi nimo karon gulyat na kausap na gud ang Lahi na dagan yun. sa atong kinaiyahan kani ato ba? Tinuod, eh. Ano di ba? Tinuod, Dagan na eh. jud ka usaban. Hindi na paniya kani ako. Hey, ana gyud eh. Pero gud ang pagsaulog na to mahal nga adlaw kani na di ba? Oo, kanang kada Sabado o Friday kanang yung kuan nga ihilom jud kayo ang kalibutan. Hindi ka matay, kana sa baddo. Hilumas ka Hiluma, Wa may Minaw. yung tingog sa una ko. Wa, unsay pangalan? Minaw, jud Ay, kayo. mo lakaw ha, kana matay Ginoo, ana. Kana ba yung mura kag mabungol sa kamingaw sa kanang imong kuan wa good. Wa gyud patukar nga bisag unsa wa uy. Pero karon murag kaingon lagi ko nga dako kausaban ang tanang ato kani Mag-disco ato man sa doon. ulog, Sa di ba? Badus gabi, mag-disco naman. Murag lain ma. Lain na sa sa bron. Ano man? Hindi na siya ka na babae, laki na iya. Alam mo, wala ka titulo man. Kala ko ang puzzle. Diyon. RMN